Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ang tag-iya sa chinilas nga ako nakuha ng video. Mao ni ang bata ang gipangita ni Johnny. Kay wa na mauli siyang lola. Unsa? Mutabang una akong pagngita as bata dindo. Unsa? Luoy magud ang bata kung dili makitaan. Pero, Sige na, bye. Bye dindo. Sige, mangita na tas bata. Sige. Abay. Unsa may mong huna-huna ron? daghan naman kayo tagpangitaon nun, Ho? Kisa pa madilain itong pangitaon. Ang batang si Ina, ug ang ikaduha, ang mga tao nga nagbutang sa chinilas ni Ina sa hagdanan sa payag. Klaro na kayong tumungan ng tawhana. Kung kinsa man siyang mitugpo sa chinilas ni Ina. Unsa may iyang tumong, Una, siyang kidnapper ni Ina. Ikaduha, gusto siya nga ikaw mapasangin lang siya pagkidnap sa bata. Tuod, no? Tukan man day ka, Milchi. Swerte ko da nga namiga ta ka. Pero ay patakod ni Dindo ha. Dili, oy. Pero, Johnny, Hmm. kinsa man naman suko og maayo ni mo ning dipita? Kuan. Si Dingdor man. Ha? Si Dindo lang? Boss Dindo, Oh. Kumusta yung mulakaw diya? ako nang gikasulti ang kapitan og nahatag na nako ang video sa chinilas og mao gini ang pare sa chinilas nga gigunitan sa kapitan ang chinilas sa bata. Kung mao ka na. May labot si Janice pagkawa sa mga bata. Mo ba? Ha? Ug mao sa pagtuo sa kapitan? Wa man mo komentaryo ang kapitan, boss. Oh, sige. Panawag lang unya sa kapitan. O, di ba? Ako ang manawag. Oh, sige, bye. Wa pag yung kamuhunong sa pagpanghilabot sa bagong sipulturero sa atong menteryo. Papsi. Oh, Unsa mga plano nimo sa batanong ungo? papa. Kuan mo ko kinang maglagot mo ko lang dyan eh. Maglagot ka, kay mas gwapo pa siya kay nimo. Ha? Pasagding ang mga pulis ang muatimanin ang apo ni Pilo. Oh, papa. Kuan ka, maglagot lagi ko lang dyan eh. Pasagdi lagi siya. Doon na patay kuhauno na lang tawhana. Ha? Pero, Mao ka na ang timan eh. Nahibaw ko. Nga may bahandi na siyang nakuha sa mga musolio. Papsi. Dili ko bungol nga dili mahibaw sa mga panghitabo sa menteryo, Dindo. Oh. Ug nakita ko nga palpak ang imong mga gibuhat. Wa kay nakuha. Samtang si Johnny, daghan. Ha? Ayaw palayasa si Johnny. Hinon, ang bahandi niya ang kuha. Ano maning amana? Di man gusto nga mawa si Johnny ining among dapit. Murag wa tay mahimo da kung magkuyog tang tulo sa pagpangita sa bata nga si Ina. Nya unsam day mayong buhaton abay. Mayo tingali nga magbuwag-buwag ta. Dili maayo nga mabuwag ka na mo, Johnny. Ha? Nga naman. Nga naman nakasulti magana, Milchi. Kung mabuwag ka na mo, wa ni makasaksi para nimo. Bitaw abay. Kinahanglang may kauban ka. Mahimong kitang duha magkuyog bisan asa. Ha? Oo, okay naman ko bay good kung ako rang usang mangita sa bata bay. Di mahimo nga dunay mag-inusara sa pagpangita ni Ina. Oh. Wa pa ta man kaila kung kinsa gid kining kriminal. Ani ay ning dapita. Wa ta mahibaw kung
nakailara siya nato og nagbantay lang siya sa atong mga lihok. Nausab. Hadlok na magani ko sa gisulti. Nga doon ay tao nga mitugpo sa chinilas ni Ina. Aron ikaw gina mapasangilan nga nakaingon sa pagkawa sa bata. Gusto ka, Melchi? Pero hapon naman. Kinahanglan mo pauli na kasbay ni Dindo. Okay naman ko kung gabiin ako mauli. Di mahimo eh. Pauli na. Aron, mahimutang ko. Okay. Mabala ka di ka kung doon ay daw tamihitabo na ko, Johnny? Natural. Natural nga mabala ka ko. Kay, wa pa madagpi ang kriminal. Busa, mutambag ko ni mo, Melchi, nga. Palayo lang una din his sementeryo. Thank you sa kabala ka. Okay, sige. Magpalayo ako din sa sementeryo. Pero, umato ko si mong payag, ha? Oo. May problema. Tuod, o sige ni apelido ng Ina? Ina Berdin. Ina Berden. May nahinumduman ka ba ng maong apelyido, Melchi? Wa. Sige, bye. Mikmik, bye. Bye ko pa. Karon, balik tas paghuna-una ni Ina, abay. Ay, ragod na, bay. Misalig jud ka ni Melchi. Lalaki nga itong ipangita ang kidnapper. O di babae, busa. Okay lang kung atong amiguhon si Melchi. Pero, Relax lang god, abay. Ni anam ditas musuliyo sa mga patir. kuyawa nilang musliyo eh. Mura man og gamay bay. Bitaw. Wailing nga silang kwarta. Usaram day kapansyon ang niasud sa ilang musuliyo. Conchita Pater. Ang mama paday ni Dindo ang sud ining maong musuliyo. Saman, nalingaw ka sa imong sorry, Milsi? Nalingaw man. Hapit na mahuman ang ospital. Og Dindo, nausab ang akong plano. Unsa man ang nausab, Papsi? Sa unang duha ka tuig, ako una ang mumanage sa atong ospital. Una pa ikaw. Ha? Unya, unsa may akong trabahoon pa, Papsi? May ablihan kong dental clinic dinhi sa bahay. Kanang bahay sa Loyo, ang himuon kong dental clinic. Uy, May pahawa na din nagpuyuan ng bahay sa Luyo ni... Sa Luyo, Sir Darwin? May pahawa na. Mao nga ako kanang iparenovate para mahimong clinic. O ikaw, Melchi, ang mahimong sekretary sa dentist nga akong ibutang diha. Okay rigid ka, sir. unya, ako, Papsi Darwin. Imo yung inganlan ang akong halangdong pangan. Papsi. Ikaw ang mumanage kalihukan din sa bahay, Dindo. Sa security. Ha? Pag yun di ay makitiag akong apo. Sa iliwami, Lola. Pero di mi muhunong sa pagpangita ni Ina. Buhi pa ka karoon ang akong apo. Magampol lang ta, Lola, nga buhi pa siya hangtod karon. Lola, kaon na na. Wa ko'y ganang mukaon. Uy, kinahanglan mo kaon ka, Lola. Uy. Tod. Nakaila man ka sa asawa ni Darwin Pater, Lola, no? Si Kunching. Kunching di angga sa Conchita? Higala ko si Kunching. Kaming tulo si Scholastica. Kamo gid ang mga dalaga dinhi sa unang panahon, no? Kami. Ug usara ang among eskwelahan. Mao nga nagkasuod mi. Makaluloy si Conchita. Tungod kay dili maayo ang nahimo niyang kamatayon. Kay unsam day namatyan sa inahan ni Dindo, Lola? Naghikog si Kunching. Unsa? Naghikog? Unsa, Lola? Naghanong problema si Kunching. Pero dili gyud siya musulti namo ni Scholastica kung unsa iyang problema.
Pero nahibaw may gabahin sa ilang pamilya ang iyang problema. Gawas pa, masakiton sa siya. Masakiton ang inahan ni Dindo. Oh, masakiton. Masakiton siyang kasing-kasing. Maugagida siya sa gawas ni Darwin. Aron adto dito magpatambal. Ug sa pagbalik niya, misamot siya kahilumon. Unsa? Oh. Kumusta ang imong pagpakikubang Johnny ha, Milche? Ha? Ikaw man hibilin sa payag. Sa dihang gipalayas ni Johnny si Puldo. Unsay imong nasarap nga balita dito, ha? Wa kayo din do. Lihay man kayo si Johnny sa kung mga pangutan. O niya, imo na bang ipakita niya ang picture sa chinila sa bata nga na-videohan nimo? Oh. Og bitubag si Johnny nga chinilas kini sa higala niyang bata ang si Ina. Ha? Ina? Unsay apelyido, ha? Ina Berden. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!